Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Umunagan ita sumarunong nga pasyente. Doktor, Nay, agdardara da ita sakam kabsat. doktor, nalansahan namin dito sa ka. Bueno, nesesita nga alaan ka pa iti impormasyon kabsat. So, anya ti nagan mo? Nato, Dok. Ay, wen, amok kabsat. Amok nga natudok. Ti nagan mo ti salsalod sudak kabsat. Nato, Dok. Ay, nagan mo ti salsalod sudak. Ay, apoy. Nurse, sika mala ti umaytuyen ta damagin man lang na ni tinagan na. Wen, doktor. Balong, ano tinagan mo? Nato, madam. Nurse, enya kano iti nagan na dahil ta pasyente tayo? Nato, dok. Ay na, agparehas kayo malaki dahil. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Dakkel nga talagang tinagbaliwam kanyak lakay. Apay mo tanako nam dayta. Nga sano? Sipod limakay kan bimakita. Awang matan dagiti na sasamit nga saritam kanyak. Dayta lagayam ti kayat mau. Dayta oy. Kinday, asukar, tagapulaut, leche plan, anya pa ti kaya mau, chocolate ice cream. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Asinaw ti nagpaputaw. Rumuarno asinaw tagsango kamay. Heh! Siya ti nagpaputok. Anya ti barikaw. Sergeant Antonio Dataw. Ay, sir. Nagpiksa, sir. Natatila nga. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Iti daytoy nga pakuntis kakapsat ket no asino man ti umuna nga makabalasiw iti daytoy nga nangalisan nga napunaw iti buaya ket iso iti mangaba asino kada kayo iti mayat nga bumalasiw. Daytan gagayam, di magustilaw, timabsawan gagayam, nagpartakag langoy, asa na ganda yatadang, nakatadangan na magustilaw, iso na gayam itinangabak, asa gantayaw, kat interviewin tayaw. Ay, magustilaw, congratulations, sika itinangabak, tanabalasi mo tinangalisan nga napuno iti buaya, anya ti makunayaw, magustilaw. Ay, napo nga reportail, makita klada itinangiduron kanya, tag-tag batay. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Suel, madmadlaw ko. Sika nga kanayon iti mawag di nga sumsumrag dito yung opisina. Aminag, sir, nga siyak ti kalaladawan. Anong sulsuliti, mat, sir? Anya kumaiti pang sulsulit mo, aber? Kinagpaisuanan na ka, siyak mo ti kasasapaan nga gawawin ti malang. Aya. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Asino tinakakita ka dahito yung nadungpar nga ubing? Shaksol! Makita nga dinungpal dahi tayo tilugan, sal. Naalam ka di, ti plate number, tilugan ang nakadungpar? Saan, sal? Nakatulnilyumot gamin. Anya? Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Nasara kita ito, mga nikabi mo tayo. Nasa mga lumabas na kita mapanititalo na. Lumabas kami pa, ang gustay.
Dumagas kayo, mabaraw. Taamangan tayo pa ay. Sikitan para maminsan taon. Umay kayo kit din. Alaman lang ako, day. Ay, wine. Ay, napirmahin pa na. Ay, delikado na. Ati sa baw. Delikado na itaw. May busakit niya. Delikado. Ay natatagusteng. Agyaman kami itinalaos nga busog me. Ay, wine baraw. Ang yaman akmot ka na kayaw. Takanan tipitaw. Kinan nyo lang at alaw. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay na. Milagro na itaw. Milagro. Agar-arado na ito anak ko. Lalakin nga talaga. Agure ka na sigak. Ay anak ko. Tatang. Ay, anyamot nga ay iti imulam ka na itar aradwam. Anya kumapay nga itatang. No di na kita'y masitas nga agsabsabong. Anya. Yeah. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Obeng, iti daytoy nga examen nyo, laglagipin nyo dagitiin paunay-unay ko kada kayo. Nga sino man iti matiliwak nga agkukupyawin agkudkodigo, kat automatiko nga saan nga makagraduar iti daytoy atawen. Nano, anya daytoy lamlamang mo nga papel? May isa kadagiti listaan ti kararag ko, sir. Iyawat mo kanyak dayta. Kararagaya ma? Apay ta dati answer na? Ay na, nagsayahat nga talaga ti Apo, sir. Inikan na pa iti sungbat na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nay, nanaw, Raldaw. Ada kay manan dito'y barangay hall. Anya manan ayati nagririyan yaw. Kasanumat ngamin kapitan, kat dinanugnak ni Naldaw. Nagsuyabak lang, dinanog na kaon. Naldaw, agpaiso aya nga dinanog mo ni Nanaw. Kaya nagsuyab lang. Pudno kapitan, tiyamok ngamin kat kagatanak. Dinanog ko na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Sir, nabartag kayaw. Adaw ti nainom yaw. Di naman nga, pagbiyangan si ka nga waiter. Sir, adun ti nainom yaw. Apay aya, sir, anya aya ti parikot yaw. Kaya kung arad ti makalipat. Ay, sir, bayadan nyo pa'y angar nga umuna dagit in-order yaw. Tamang ang toke din, malipatan nyo ti agbayad. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Tatang, anya iting listi sa ba? Ay, lipig, anak ko. Kunamot ni Maestrami nga, banana ka, no? Noon na loom. Tatang, anya nga iting listi kayo. Akasya, anak ko. Apay nga ita ko na ni Maestrami nga, 3 kanumat. 3 talo nga puong nawatam. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Makapasoron ni bagat ko. Apay may. At kasanaw ke kang kanayon lang nga dagdakamatin. Daytay natay nga asawa na. Naswerte ka pa ya pare kaw.
Kani bakit ko nga'y kanayon na nga dakdakamatan, day tayo sumarono nga asawaan na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Obeng, iti daytoy nga examen nyo, laglagi pa nyo dagitiin paunay-unay ko kada kayo. Nga sino man iti matiliwak nga agkukupyawin agkudkodigo, kat automatiko nga saan nga makagraduar iti daytoy atawen. Nano? Anya daytay lamlamang mo nga papel? May isa kadagiti listaan ti kararag ko, sir. Iyawat mo kanyak dayta. Kararagaya ma? Apay ta dati answer na? Ay na, nagsayahat nga talaga ti Apo, sir. Inikan na pa iti sungbat na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay karahaw, bagsak ka manon iti eksamin yaw. Di mo latultuladan ni Pedro nga kasinsin mo. Kanayon nga daunor na. Unay kayo matatang, ditak mo tayo yarig kini Pedro. Apay kumata saan? Aber? Kit no, naglaing ni tatang na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Sir, at dati aplikante tayo. Sumrag ka nung nga katulong. Kastaya. Nagpinta, sir, kan nagseksi. Nagmayat ti pamagina. Anya ti aramidok, sir. Isurok ka din, no? Anya ti aramidon na. Saan? Ikam ka din natin sweldo na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ano yung mga parikaw? Nagdadakal titilapia jayan me. No kasilapungan ko naman pare. Talagang rod ang dakal. Ang basit tayo na pare. Amuyo ka di nga kasla palang gana. Titok mem di ayan may. Kastaya mga pare. Wala. Uwen pare. Hamuyo ka di mga pare ko. Kas lagem-gem ko ti kamatis. Ijay ayam may. No dapay dakkel ngam dayto gem-gem ko. Ipitak ko kada kita ruprupa yo. Gapo ti kinapangas yo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ilocana ka niya, Ading. Hindi. Kano taga Ilocos ka? Saan ka, Day? Hindi. Kano taga Narbacan ka, Day? Barkadak na ti Kaaruba yung Ilocanaw. Di Ilocano ka? Hindi ko na lang arutan ko. Nagtangkan ti ulo mo na ya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nanang, mamati kayo kadiday tay pagsasaong First Love Never Dies? Wen anak ko, taaking gana ita. Si Bigbiag payla day ta nakasadsadot nga amam. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Mawawaklaw na yan. Mainom nga taday ito yung adanaw. Di mo tatay ko ti agda dita paraangan. Tatay ko! Mabalin nga inumun da ito yung danom yaw? Sika abaraok nungal nga lang. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo.
Paray, bulan day dyan niya. Nagkapsot mo ti pa nagkita mo, paray. Kat no init, day jay. Bulan day jay, paray. Init ko naklangaro din, paray. Para makita, salod-sodan ta, dahito'y masabat ta. Paray, excuse me. Salod-sodan lang. Anya ti pa nagkita mo kadayjay? Bulan wino init. Pasensya kayo mga paray. Sanak nga minataga dito kay. Iso nga dya ka mo no init with no bulan na jay. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay karahaw, bagsak ka man iti eksamin yaw. Di mo latultuladan ni Pedro nga kasinsin mo. Kanayon nga daunor na. Unay kayo matatang, ditak mo tayo yarig kini Pedro. Apay kumata saan? Aber? Kit no, naglaing ni tatang na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Apo, umayak man Ay apong, kumagat tataas eh. Amok barok. Lakaya kon. Awan pa'y itinakitak nga aso adumadong. Kumagat anga talaga. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Datan dito isang wanan ti balayo, paray. Panak na kami tayo sa hanggang andar. Awan paray, panagnagak na na. Sakti hari, ti pagtangan. Ako rin ka ba, Saint? Luktan nyo diri daw, ta sumrag ti hari. Kit no si lulukat, tay tari daw. Bartek ka na talaga. Anay, bakit doon, nay? Kunkunak lang ba kahit lukatan diri daw? Kunkunak lang. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay na, doktor. Doktor. Ay, Manong Simpor, si kayo matgayam. Uwan, doktor. Ay na, umayak ko magpakonsulta, doktor. Apay, Manong Simpor, anya ka dito sa gubanit yo. Ay na, doktor, nakaroon na iti sakit ka. Kasano, doktor, numadanon iti parbangon. Ang taol-taolak matayin. Ay na, matanagan akong, doktor. Anya, agtaol-taol kunayo. Uwan, doktor, anyaya ti rumbang nga ramidag. Kaano pa'y aya nga maririinahay dahil ta, Manong Simpor? Kasi pud pa'y idi ukanak. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Day, inan da kamanin aya, dagiti ka klase. Ang sangsangit ka simbang pait. Awagan da kami iti bakla, tatang. Kay, inan ngarod idanay. Anya pengay, kinudukudot kun aida. Ha! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Bing, sakbay kayo nga gawid kat ag drawing kayo, iti anyaman nga banag. Iti awan may submitar na nga drawing kat saan nga gawawid. Unsay?
sir. Napalabas iti siya nga pulaw a minutos. Very good, Ubing. Sika Jane, anya mo ti drawing mo. Balay, sir. Very good. Sika ngaymot Bitoy. Bilig, sir. Ket sika ngaymot Limon. Anya ti drawing mo. Luwang, sir, nga agar-arab iti karuutan. Ha? Ayan na nga day tanwang. Kat panaymot nga root ti makitak dita drawing mo. Aldaw nga minin, sir. Inyapunon ani tatang ko. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Doktor. Tasla na karon atay ta sakit mo kabsat. Doktor. Apay, anyaya ti marikrik na mong kabsat. Kasalumo kami, doktor. Nugumastuak nga men inom iti arak, nagsakit ti barukong ko, doktor. Angem no makiin-inumakla ang kadagiti barkada. Saan mga nasakit na iti barukong ko, doktor? Amo ti sakit mo kabsat. Naing pisen day tabaram. Ang napuskol ti panagrupropam. Doktor. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, bagay. Iawat mo man laday tapos puro, di taabay mau. Ket no nagasidigken ka, day tasilin. Anya, kaya't mo asawain, pagingat kao, day ta silain. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Dimpon, anya iti pambansang ibon iti Pilipinas. Mangrugi da ito, iti letter M. Manok. Saan? Kulay brown da ito. Naprito nga manok. Saan? Basit lang da ito, basit lang. Ay, chicken cubes. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Tatang, kamaudyanan na. Nagtorpusak mo't lang iti panagadal ko. Kagyaman tayo, anak kao, ta nakalpaskan. Anya itayen, atay kurso nga inlipas mo, anak kao. AB, tatang. Ibig, opat nga tawin mo nga nagadadal ti kulihiyaw, day tala tinalpas mo. How? Agsubli ka di nagadalam. Alipas maging gana iti say. Ha, tatang. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, apo ko. Inkanto man la iyawid day tainwang di jay turod inton malamwain. Awan mo't la tararamidin nyo. Di na kayong taon. Unay lakat ti pa nagsungsungbat mon aya. Iyawat mo latan, day ta binalseg, di ta si dagmaw. Day talagayang. At to'y ti binalseg. Day to'y ti pangmalukan ka Anay. Nagbados ka nga ubingan na ya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nimbag nga oras yu tata. Aha. Agdamag kami lang kuma. Anya day ta, apo nga soldadaw. Damagan mi laing kuma no adda iti umok iti NP ditoy. Nabayag ako, dito'y kabakiran. Itak lang amang day ta nga klase iti bilit, anak ko. Ay, jaka mo, anya aya nga kulay iti itlog na. Puraw ayawin no batik-batik. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, maragsakan ka. Napintasan di trabaho ko di abroad. Kumusta mo
tayo sari-sari store mo ngayon dito sa Pilipinas. Ay kat nagbalidon ang grocery lakay. Ay na, nagsaya atin pa kayo. Kat tayo tangay tricycle. Nagbalidon nga jeep lakay. Ay na, apaw, nayayin ka tayo tangay upat ng nakta. Ay limadan alakay. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Apay mo, tanakaing ingpis, ti ginatang mo nga wedding ring. Baka sa mga agbay ka itoy. Apay, nakasigurado ka nga agbayag di pa nagdinata. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Lakay. Baga di kumarek, naulag na ka no. Unay lakat ti panagsaasaw na magkangkan ba kahit na nagsakit na agsaaw. Di ka pa lakat tinukawan. Lakay. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nay, may samot nga lalaki ti agdungdung awi ti talo nga pansyawn. Agure ka man, taas at kak. Ay, paray. Ay, paray. Talo mat nga pansyawn ti ingkadungdung awan. Wait, paray. Dagitoy asawa, dagitoy, paray. Anya nga itimpatay na day tamay sa paray. Nanganti oong paray. Natay. Natay oong nga makalasaw. Kaday tangay may kadwa paray. Nangan mananti oong paray nga makalasaw. Unay laki di mo tigas-gas at mun paray. Akaday ito ngay may katlaw paray. Binugbog ko paray. Apay ta binugbog mo paray. Madi na gamin kaya timangan ti oong. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Si Kajong, day taman lati ibenteng kasangsang wine. Di kan samot agis iskwilan baraw. Agad adalak mo't atatang. Malaman nga raw. Lukatan man day talibrom. Takita agman agad adal kang agpaisaw. Anya nga channel tatang. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Paring Ruday, among kadingay jay ayan mi katsidsidan mi amin at tumatayab. Agpaiso ayat, ibagbagam pare. Pare, utno ti ibagbaga. Kat mo sawan pare, kita abal-abal kin koraratit sidsidan nyo. Simple lang ta kita pare. Ha? Kung saan lang nga dayta pare? Amin pa'y at tumatayab nga insekto dita pinagayan. Di ka mamati pare. Kano madanon tuntel daw pare? Nga amin nga tumatayab kat masidan taon. Kayat mo sawan pare, ultimo nga helicopter masidan. Pare, naparte kan san pare? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay manong, sa gimano day ito'y tarong yun. Sa nga pulo day tadwa. Alam niya mo ten kasanungay itan. May salayong di ka sa pula. Ay amukon, si Daglatan day tamay isa. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo.